So what's up mga guy, no? So narito karong Valentine's special o karon dahil ba nang Valentine's na karon. So akong team karon Black Valentine's karon. So ayaw mo kalimot sa like and share sa video na karon mo musunod niya. Ayaw mo kalimot po like and share, subscribe po sa akong mga channel YouTube, Instagram o sa Facebook. Mana, magsugod na ta. Ay! Oo, love ko nimo, pero mas love nimo siya. Mo nang imong storya nga akong nadunggan sa katong nagkita ta ug kita nag-uban. Dili kita, dili man sad kamo, di ba? Ang status nga lisod sabton, bisan pa akong bali-balihon. Sa katong ikaw raw ako, ang mga saad nga lami sa dunggan, dili mapugnan ang nagsilaab kong dughan. Sa akong gugma, malawom pa sa Marianas Trench. Di na ko mapugnan na mag-stretch kay lagi basin mapikugan ning akong dughan na nagmahal nimo ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Unsa gani Bisaya ana? Karon og sa hangtod. Maguol ko nagunahon na. Kay kanang imo mga storya, imo rang gikaon kay naabot siya. Mga storya nga dili nimo angay isaad niya kay may pagkabakakon ka. Mga storya nga sama sa I love you nga walay space kay wala na kay laing higugmaon pa. I hope masabtan ka niya sama sa pagsabot na ko nimo katong ako pa. Karon ni balik ka kay giilad ka niya. Gisultian bito ti kadaan nga wa na kay balikan pa. It's your choice. Imong choice nga imong gisayangan. May rasad na hibalan dayon nga ing ana de ka kadali mapulan. How I wish nga akong gihatag sa lain ang yawi sa kong kasing-kasing. Sa kanang tao nga ako ra jud. Kanang tao nga dili puro saad. Kanang tao nga dili bakakon. Kanang tao nga naay baruganan. Ug kanang tao nga angay pakaslan. Oo, love di ka, pero dili na pareha sa una. Sa una nga nabuang pa ko sa mong gugma. Thanks to you, I've learned many things. Things that you didn't learn, like sacrifice and love. Dili ka ng love nga attraction based on sexual desire. Nga mabasa nimo sa Miriam ha? Maura biya na nga love imong nahibawan. Ito, basin di ay, nasad ko'y pagkuwang nga imong gipangita sa uban. Bisan imo kong gipasakitan, salamat gihapon sa mga panahon nga kita nag-uban. Sa kanang tao nga moabot sa kong kinabuhi, kaniti man dili man kagupuhan ang pinisti, pero higugmaon mura kag na kuryente.